Pinsar Amas. Okay guys, magbuntag din sa all. Guys, ana po karon guys, ang tarungo sana ko ning kuan guys, ang kaning hagdanan guys. Kay medyo nakuha na guys. So, uyugi na gyapon ko kung mga raps kinabuhi. Guys, papilit kay guys. Oh. Tawagan area guys. Nami sa obros guys. So secure na tong gulitanan kay para di maglisod kay namo si Uncle. Amazing. Guys, shout out din ako ang mga amigo guys. Si Dodong Jisan, si Boss Kinkin, Boss Junjun. Shout out na ako ang Digos Tabay Mikoy YouTube channel, shout out ang iChannel, shout out ang Bibi Baktin, shout out og sa kong mga friends sa Kanginan. Shout out po na ako akong Christopher Kanya, akong kauban sa Lihok ug sa Buhat. Shout out po na ko si Boss Alvin Flores, shout out. Og salamat guys. Og God bless you sa all. Puhon maing lawas. So garong guys. Amazing. Gamay lay kulang. Kapit na. Guys, na-plaster na akong gulitanan guys. So, daghang salamat sa tanan nag-watch. Una po guys, maing lawas.
Kinabuhis ba? Taga Jun Vlogger.